abid followers di ka namo anja. Wa jud namo gidelete agi mo ha ma'am. Kay naay gidelete katusang vlog ni ko nga among gidelete to katong dami account. So si Nicole J nagdelete tadto. Dili man ko kay bawo mo gamit ani ang Siya cellphone. nga gapost siya katong ingon siya page. Wa gyud ako dilita naka-reply kita mo na. Ning reply kuno si Sanimo, si Nicole, pasalamat pa mang sa kay nay mga tao nga ningana bitaw nga. Pero najoy katong dami Ra kay account kay ako man lang i-check kung kanus agigama ng account ta. anja ka ga himo ko daan og kuan balunok. Kay nay nang order og biko. Narkos kahoy guys, kaya bit na mahurot umuhang gas. Diya, shout out day ko ni Sis Jackie. Salamat ka sa siyang pag-message nga. Ijali ko no kung pa buhiun o ganding. Salamat ka sis. Salamat sa imong kabuutan. Nag-amping diya sa Amerika. Salamat ka Ay, si Bibi Dalton. Tawagon. Kasi kami kamutan. Good evening, Ma'am Bim. Uy, good evening, Ma'am Bim. Katawa siya ni Dalton. Grabe ang mga tao, bata. So guys, kadlawang dako pa lang guys. Mata na ko sa Diyo. Diyo na itong biko diya. Marami kaya itong biko guys. Si mga ko order guys yung nagkatapusan. Nagdaghan dito kay napay muron. Good morning na tanan guys. Sa hang bumbil guys, arang ka-cute gagmay kaysa og kuan. Buwak. Narang ka-cute siya kay bisag wag upan na sa nang gitanom guys kanang buwak na sa da ditso. Cute kaso. Para mahala ra ba dyan dito sa dalagit na mong tanaw des Bernice. Pwede din ko mamaligzag ingani guys kay ilang ingani guys nga mubuwak na tag 250. So pwede ra dyan ta magbaligzag mga buwak guys. Diyan gibalhin rin dari di sa green nga kuan. Sidlanan ay kaang. So, busy na punta ron guys kay kuan. Mag-prepare na ko sa mga kuan yan ang mga galon ng lupad na. So, guys, mag-sorry ko guys hindi. Katunay mo rag blower di pwedeng tamunan. Wala tong kaning daan na. Wala daan. Wala din ang skillet din ang daan. Aman to. To. Kani? Tuni mani. Kira. Be. Pa doon na ko manuroy guys. Padagan ng mga buwan, mga sakyanan. Hi, my dear. Ice candy. Para sipon. Kuan. Oh. Ay, nakoy biko tag 50. Dili lang sa ko. Okay. Dari ko sa Imcor. Ice candy, oh. Kaduhang balik na naman ako ni. Ha? Wala mo ko'y tawo.
May tao? Ayo. Walay tao dili, wala. Ay, walay tao di ay. Gala, biko daw. Kuan ka nang si tawag gani. Yang suki dia. Suki. Suki na ni sa Suki sa skin day. hindi mga timo. Isda. Oh. Hindi lang ito. Ang pa na nang may nang ako ba Oh. kaliga. Mama na ibon yung ano mo? Bilis ako yung ubad. Ito na, munit na kwarta oh. Kita binuto sa skin. Tagpuan ka ng double dots lami na siya kanay Oreo. Kana. Tagpila na. 10. Oh, na imong libre si konsihal. Oh, salamat sihal. May kwarta niya tindahan ko. Double dots na, double dots. Nanay Oreo. Oh. Basta. Sige, kuha. Sige ka na, ang double dots yapon. Ha. Ikaw pagsuroy sa kanya na. Hindi, manuri po ko sa Imcor. Salamat. Salamat. Ang mga suki dito sa barangay. Oh. Ay, guwapa. Ay, kanang naka-green. Kuana ka nang dalaga na. Kasi mga ganana na. Mangita na siya og apam. Is dia, oh. Kanang atong dulan ha. Kanang naka-green. Green nga mo na Oh, kanang naka-green. Oh, napakita jud dia kay masig na yung mga apam diha nga pwedeng Mrs. Dani. Pwede ra jud kaadto. Sister. Murag ice cream siya. Ice cream candy. Bitaw, ano siya o, nung italing isang apam mo. Hala! Ay, tagpariner. Hala, ayo, ablihi, 60 naman na siya, oh. 60 na siya, guys, oh. Half rato yung kuhan. Dili, okay naman, kawaman na siya nagpanti. Lami ko no, guys. Salamat. Ari ko sa Imcor. Malak ka. Dalisod ko nga, bli. Oh, nailahang kuhan diri, oh. Mga, pwede mangutang na, yung mga rate, na yung mga... So, naikuha na rin guys, karang Imcor. Barangay ra, oh. Oh, naisupa. Oh, kasi mamali to guys, kindi diha. Oh, kuha na mo, na-rip diha, oh. Oh, na-ice kindi. O na ibiko 50 ra na ray. Suki na ako niyo. Bitaw ay ko bag si Ryan. Biko. Ay 50. Wala ko kutsara ay. Ano ko tsaraon gud nimo? Atos balay 50. Ako bayad, ako nang duha be. Ay mo nando ha? Yan ang gipalit. Ulo kay skin day pero. Show dalag. Oh. Show. Pila po ni mo skin day? Oy. Shout out ni gwapo ko no. Shout out no. 10. Shout out sa taga-Imcor. Salamat eh. Oh, na, utang yung utang. Shout out sa Imcor. Bayad na kasi ako. Shout out sa Oh, kanang chocolate lami siya. Ulit pa. Imcor kay nagpautan. Wala na hurot na. Pero kulang. Ulo kay skin day. 130. 130. Biko. Yan, madali na. Salamat. Salamat, Che. Inda guys sa kuan ganay na yung mga pautang diri oh, sa Imcor. Ikaw ganda ning utang ka ganda? Wala pa. Oh, nairip oh. Naimotor ganda oh. So mga yan siya mga pautang. So ano yan siya pa may Imcor. Nabada ko kaso. Imcor 26,000. So naikuan diri oh. To mo to sila nga malit sa ice candy oh to ah. Oh bin ay kuan 40,000. Nyay mga rip dito guys, ma'am oh.
Ana kuan LG di ay siya. LG 17,000 oh. Nara na dari sa amuhang kuan kanang barangay. Nagtinda dari sa among barangay basketball court. Panasonic. Nagdakog form sa kuan. Kinahanglan ipa-registered na kuno amuhang mga iro. So naay kuan guys kanang nay nabilin diri mga 5 siguro ni kabuk nga pandan. Ang chocolate na hurot. Nuroy na to kuan. Dito ko nanuroy sa kanang dito sa ganiya sa eskwelahan wa na ko naka-video guys kay wala lagi magkuhan sang cellphone. Busy ka ko sa mga bata basta mga bata na mamalit. Wa ko nagluto og sudan ron guys kay ni lagi sila hapdira. So hapdira jud sila. So pagpanggawas nila ganiha, mga nanay ang namalit sang kuan kanang ice candy. Ja pagtanaw na sa cellphone guys kanang nay ning comment si Miss Flowers kanang shout out ko nimo diya ma'am Miss Flowers diya sa Dumaguete kay bawra ba ko nga abid followers di ka namo ja wa jud na mo gidelete agi imuha ma'am kay nay gidelete katusang vlog ni ko nga among gidelete to katong dami account so si Nicole J nagdelete tadto dili man ko kay bawo mo gamit ani ang Siya cellphone nga, gapost siya, itong, yung siyang page, huwag yun ako dilita, naka-reply, kita mo na. ning reply kuno si Sanimo si Nicole pasalamat pamang sa kay nay mga tao nga ni nga nabitaw nga pero najoy katong dami Dami ra, kay, account kay ako mga i-check kung kanus agigama ng account ta. katong Katong adlaw, mo po di pagamaan na. para lang maka-comment mo to gidelete namo katong sa basta murag lain kay jud ilang comment bitaw kay ano kuno wa manarbaho nga na ba Wah, di ka yung siya, sponsor ko no, kanang, katong yung sponsor kuno sa hangkilay nga naman nya naputoy nga nganong naputoy ningon nga di naputoy ningon nga kanang nganong was ni Cool manarbaho so mo to yung gitubag sa hang vlog di man to ikaw Miss Flowers kay ba mo jud ko Miss Flowers nga kanang abit followers jud ka abit followers mo na siya. kay na ka permi mo comment kanang mabitang pasalamat ko nimo Miss Flowers kay kanang salamat kadto nimo kanang sa tuy janggingan sa iyang comment karon nga Dismaya siya. nadismaya ka sa mga hawa na hindi nakamutan-aw pero Okay raman. okay ra pud kanang mga jud ra pud may og suri Pero kay jud na mo wa na mo i-delete. gidelete Naarag kung ako ipakita sa screen kung ganahan. kanang pwede ra pud minimo i-add nimo ma'am sa amuhang Facebook kung gusto nyo or Messenger kung gusto dyan ka makipag-istorya na mo wa dyan na mo gidelete mga pasalamat mga galis Nicole ni reply pa to si Nicole sa imuhang comment na ra jud to wa na mo gidelete so katong gidelete ra jud na mo katong dami account ra jud ma'am ay Miss Flowers kanang salamat kaadyo kanang okay ra pud ma'am kanang di na pud kamulantaw okay ra pud kanang ako pasalamat ra pud ko nimo basta kuan kanang wa na mo gidelete lagi mo hang comment aga mo hang gidelete katurang dami account ra jud Last pag yun tong adlaw. nya gi-replyan pa ka ni Nicole nakabasa ba siguro ko sa iyang comment go, dong one day ago ba about sa hiring sa BFP ni. nya gahang gitubag dadto sa hang vlog ma'am katulad yung gidelete ni Nicole lagi sa hang comment kay katang Wala pa tudugay pa to, wala pa siya comment ato. wala pa di kaning comment adto ma'am kay basin og pagtan-aw nimo sang vlog nga yung gidelete Wa di man kay ang ikaw mga comments mo ko drone. Naka-highlights na ba? Mauna na ang mga ni current nga ni comment. Maulahi tong mga one day ago na. Ba matabungan. anong mapasensya pud ma'am og imong huna-huna ma'am nga among gidelete pero wa dyan na mo gidelete pasalamat ang gali nimo ma'am kay may wala na si Miss Flowers na ko kanang nasa Dumaguete na ko basin Naman ko kay maka-sideline si Jag maka-sideline og trabaho ba nga na ganahan galinta ko ma'am nga ma-prints ka na ho sa Facebook nga na ba kay daghan ba ko mga prints po diya sa Dumaguete doon ra gyud magiti. ganahan po kunta Miss Flowers og kanang pwede ra jud ko nimo i-add Miss Flowers kanang pwede ra pud Nicole Serino pwede ra jud ja Wa Ruby. dili mo ako nga lang. Ja, pwede ra jud ka mo add na ha ma'am para magkaistoryahan na ita kanang
dako bang pagtabang ng mga comment noon guys kanang naala jay mo comment nga kanang masakitan na bitaw si Nicole manang katong dami account lagi nasakitan si Nicole ladto nga kanang mga sponsor kuno sang kilay nga naman ang adyo lagi pag nga na ma pag vlog nga na juk ra mong gutunahan guys kay Joke lagi pero ang mga tao ba insensitive kayo. bitaw so okay raman pud na iya na si Nicole lagi di sa ganahan basa nga iyang inahan labdan nga na kay bawa na ba dyan as Nicole Gunsay iyang inahan unsa ko kanang nang inabuhi jud kog taman-taman. Iskay mo siguro ikaw anak ka. Kabasa ka kay nga to. Anya kanang Dili mo init imong dugo. wala ginang si jadi sa ganahan og kanang naimo Ako dyan na i-filter ng... pero siyempre na mami sa social media na mo ang mga istorya Di pero na malikayan. di malikayan pero manang usay lagi kita masakitan man ta Iskay na ako gaya pangutan-on nga. Nawa ko katrabaho. Lisod lagi mo. kanang mo lagi na lisod lagi ang Di lang mo explain ay kay kapay i-explain. manang di man lisod di magtrabaho daghan man pwede Lisod ma-applyan Oo, pero daghang ma-applyan pero ang ihang course nga gusto jud ni jang applyan mo jud ang lisod jud ang applyan ang ihang course nga police kay once or twice raman sa katuig usahay wala pa yun. pero kanang okay ra mo sa daan sa dari kay makatabang-tabang sa na habang naghuwat lagi sa mga applyan ng PNP o Kumatunan na. kuan maghuwat ra pud siya og kanang applyan na so guys kanang sorry jud kadto ni Miss Flowers kanang I love you kanang kay bawo naman jud ka nga Wala may nasukuhan. wa may masuko nimo kanang pasalamat pa manggali mi nimo Sorry lang, dismaya siya kayo. Ako linis ako kung siya, wadi ko nilit ang message. kanang wa lagi gidelete ni Nico lagi mo ang Kaya message makailang mo. makus mga avid followers ng dili. Okay, Dami kaya account. dyan ang tanaw na ka na lang, si Miss Flowers, yung kuminta po ba, nga na ba dyan na, si Nicole. Babalaan mo jud na, i-click ni mo Kay- yung profile, maggawas mo tanang comment niya. Oh, wala mo ko din mo nilit. Maro to guys, kanang salamat kadto sa mga blessing, salamat kadto sa atong kanang piskay nga panglawas, nga nakapanuroy pa ko, dya. Ayun na pangluod mo. Adyo na pagluod, Miss Flowers, kay mag-meet para bata diha sa Dumaguete. Mag-meet pa tas Dumaguete puhon, makatagbo ta dito sa Dumaguete. Hindi niagi gali nakatagbo mi ka ng followers po dito. Pwede ra pud ka mo visitors sa mo ama Miss Flowers. Kanang wa mi ma. Okay ra og nadismaya ka ma'am, okay ra pud kadyo ma'am. Sabot rami, basta. Kasabot ra pud mi basta malimpyo ka mo hang kasing-kasing nga wa di na mo gidilit agi mo hang comment. I-reply pa ko. Kita naman na, i-reply. Oh, dini niyo doon. Dilis. Lami guys, among sudan guys lansang. Kaya among balak ng tang sudanon kanang bagtak sa manok. Diyo kay. Wa may bagtak sa manok na to. Basta hapon na guys, wala bagtak. Diyo. Kami bitaw to, dubuhon. Kuan pud bagtak pud sa baboy. Ayun, na pud kay naka-high blood. hapon na pud. Di mapalit na ko bagtak kay hang hubaon ba. Bagtaks manok, ay bagtaks lamok na lang. Nga, mga to guys, kanang enjoy lang yapon ta, kanang bahala. Vibes lang, Vibes walay- lang ta per me. Kanang, sa guys, kuan, kanang, malagi to guys, na busy sila, kaya nagluto lagi sila og lansang. Itaw, dilis to guys, lami mo tong dilis guys, sa kanang kamatisan. Pwede po tubutangan og bunggos. Pero malagi ta guys, thank you for watching guys. Salamat kadto ni Ma'am B, salamat itong tanan Bisminda og ni Ma'am Bita ni Ansan Blanton ja. Si Papa Idi guys wala na sa katrabaho kay tanawag isang kamot ning hubag na hubag na isang kamot kay malagi na hala dako kadong hubag dagilan ta na siya kay ni hubag gitambaw na ninyo gumog sisilin ni hubag isang kuan kay kana lagi dyan trabaho guys kanang masamdan din na sila basta briefing kay mga kabatuan usay tiil hubag di gali kamot so laban na yapon ta kanang gilantan na siya guys kay sa tungod siyang hubag. Dama to kanang salamat kadyo ninyong tanan. See you my next video. Kanang shout out ninyong tanan mga viewers. Salamat amping uampot ang tanan.